Tingin na yan. Hello. Hello mga bay. Abay pa kumakap-kap sa kusina. Karon kap-kap na po dali sa kwarto mga higala. Tanaw ang kwarto. Mamigay-ligid. Tadan. Aning katre akong iyon. Gihimo na po kong panday karon. Tuok. Damo gid. Bakit yan? Tabang mga langit. Bittersweet memories. Kisa man ni mga malita ron. Dili dito i-plaster sa higanan o isud ni. Birthday princess. Happy birthday. Hi bye Rodriguez Joy. Hello. Karap po siya no. Bye Cristita Young. Hi bye. Only one Patilano. Hello ni mo Chinchancho. Kisa may Chingkwangkwang. Hi bye Noreline Siloyo Katan. Hello. Bye Marianne P. Alci Pizania. Hello ni mo bye. Karap po siya hindi nakita. Nakakorona si Inday. Pero pas ano bag. Bismillah. Patay kang bata ka. Tingnan ko na natin. Saan natin plaster ni? Hinay masignal. Layo ang signal. Saan natin plaster? Ano man ni asam niya? Basta nga sula. Atim sa asam na ko ni plaster. Dekang gamit. Uy, may mabutangan. Mamira. Tay, nilupat si Inday. Ay, Ginoo. Kakorona. Magitan ko kung amo na. Saan naman niya akong ulipon. Uy, nagkorona naman yung taon. Sisi. Sutut. Kuha sila po nung ipataplo. Hinayon naman. Hinayon. Buyon te. Dangan si Inday. Mau maju ka na Inday. Asos, sama na signalin mo eh. Ay, klaro. Onda itong kuha, bitok. Kasa ka na ko ni. Diat na.
day silingan. Hello kay Juby Rizaga. Pagkabalong budot sa Bismillah. ang barmira na si Dino mo bro. Latifa, bismillah. Let go. Wala na itong corona kayo. Sudah. Bilang. Ito sa basura te. Mau yun ang trabaho. Uy, kabaw.